Ayos lagi yang kinumusa. Drinks ha? Nalilig inom ha, dito nung tapos drinks. Ah, ni samot din yan eh. Bisig na. Ano na budget mo nagito yuhan? Gamay. Bawa sila sa? Kami man. Talawi sa pura may sila sa nga Wala wala ba lang ini ang mga pagkaon. Mga palidyan na kuan din ni dada ning Florami. Nakauli na des Florami gahapon. Pila po sa kadlaw nga nag-quarantine dya. Sa ilang kuan day kuno palidyan ay mga daginuton, mga inganin na laman sa kadakon. Pero pwede pa magyapon ni si Dya. Kuan butang itlog. Ano yung lutoon ron pamahaw. Kay inja mga alas 9:30. Mo magtumig doktor. Kaya pa, check up si nanay. Mag-uul ko ba nga mo, balik kay kus Manila, dyan si nanay, next day, pamatis lawas. Paano mas nanay hinunob ha? Gubo pa kanay? Kanarang ko anay, way gana mo kaon. Among ipa-check up kay basig na vitamin C hatag ba nga pagana kay kuan kanay. Di man, wa mo kunigana mo kaon. Ako po na, magang naong. Haggard po ko kay, di ko katug. Karong hapit na ko mubalik sa Manila. Yung balik na po ang sakit, di na po ko katug. Mao nang, kuan haggard ko. Dalira ko maniwang rabaw, karang di ko katug. Gabi, ako katug. Isa po kagabi eh. Ngingat-ngatan ko sa ngipon, hapo ko katug. Mga tayo mag-iwa ma. Sama ni? Hindi tayo ma. Ang kada niya, pagwapa ni. Lima kong kaon niya ma. Hindi ka mukaon. Namak Sa luto na gahong palidya. Tulor ka buk itlog, gamay ra. Hindi daghag palidya mo na nga nagitsura sa dilaman. Hindi sa Eliana, arak di man mukaon. Na isang tuna flakes. Sana all. Arte. Sana ulit, special. Sana ito na plates. Takrami, good morning Takrami. Kaya buwad ya. Sana all. Tuwa Flix. Maliw ka magkabuad ay. Dato deka. Dato deka. Nang ning-angay mo kung Sandro Tasiri. Oh, ay Sandro. Ako ginoo ko. Kana, ano yung sadan? Anda, ano ba mo? Ano ba mo pag-angay ray? Pari makunlo sa sister ma. Kaon din ng palidya ha. Practice. Ah, Takrami. kaon na ah. May tagiyan na ba itong plato na to? Takrami, nasa pa mag-birthday Tasiri Takrami. Paano na pa-birthday haday, kaya lapas ng kalendar. Wala na yung birthday, kaya lapas ng kalendar. Uy, birthday man ni Roro kay Tris. Los. Les. Niya pag ko ano sa gabi eh. Wala hurot. Ikaw din. Bantay ka doon ka na, malatos ka na di ka mukha na Pasigap lagi patang parisita ka nung sa maado. Kay kapo. Tasiri, mo nga Tara ko palidya plurami. Tasiri. Kadaghan naman na hanjag itlog tulor ka buok. Ani mo ni mura manig. Ala, nalungod na. Tulor ka buok itlog jag palidya daghan. Mura na manig, palidyang na murbos ra manig. Itlog gamay. Ano na budget manig ito, Yohan? Gamay. Bawa sila sa? Talawi sa plurami sila sa nga wala Wala ba lang ini ang mga pagkaon. Hindi may mga bakbay mo. Mga tagbuad be. Malagyan na yung serving spoon. Aman. Kulitara lang man. Ano pagkaon? Hag. Buwag. Buwan? Kami man, kaya ba gamay lang itlog? Ikaw na lang ng gami. Kanang matun. Ako na. Kaya kang matan. Sa gami. Hindi ka ganun mo ka. Lumo ka na kudas ni Agi, kaya aron matuon na. Ikaw alya na. Pagdali din na. Mablali na ko ma. Kaog palidya. Isa meg yung Dr. AP di ay. Magkanggog pa ni Tama. Ayun na. Gusto na mga tuna flakes, mga kalderita.
Nanas lata. Di Elena, man na healthy. abantihan na yung mabagaan kaya maglampaso na to sala. Siyempre, sa una, tas mami. Oh, pagdili. A few moments later. Pareha maritag sinina na. Ito pa sanay. Timing madipon may nakapuwa. Naginahay na yung miglakaw di guys. Padung dami mo pa check up. Nanay, habanan. Ang jaway habal-habal. Mga rimis ibos. Loinis na kay kuwan. No, daganas kaun. Wala mo pa check up meron hang gabanan. A few moments later. Diya guys, diyan na jud mi niabot sa ka Dr. Molina na clinic. Diya, pag abot namo daghan ng mga pasyenteng nakapila. Diya, nalingaw ko dani ba kay lang sekretaryo. Mao ni si Jade ay daran na ko arman pud ni ujuan raman pud ning Dr. Molina. Diya, magpa-check up si nanay. Bali duha po ijang ipa-check up si tatay bisag wa diha ijang ipa-check up. Ijang pangadyoan og kanang vitamins para pangpakatug kay si tatay di pagkatug. Diya madyo gali kaning doktora kay amara po ning relatives. Ara po ning udyoan sa igagawan kay igagaw man ning tatay si Dr. Molina. So mao na si nanay giresitahan. Naday ko ni kuas nanay hyper acidity mo din ang hapdos ijang kuto-kuto. Gresitahan si jag para sa kanang jang stomach. Nja. Nadaot des nanay katong sigig kaon og kuan mga aslem. Nga tong nagsigig kuan jang kuto-kuto na si nay gresitas Dr. Bain once a day. Nja, si tatay pod, giresitahan pod og kanang musigor, pampakatug, ug danat po na pagana kuno sa pagkaon. Kuan ka nanay nga tambal, isomeprazole, kuan once a day, imnon, nja. Kuanan 30 minutes before mukaon, once a day ra. Lisod ni mga tiguang guys, ug naipamation kay di lalim. A few moments later. Diya guys, nahaman na gajud mi inja madtumig pharmacy kay mo palit mis resita. Diya naghumanda ni madtumi og kanang isdaan kay mo palit mi og sa daanan para paniud to para makauli mi kay ron makapahuway na pus nanay. Kay loy pud ning tiguang na. A few moments later. Kinsay niya abot day? Si Kuya Lim, tapos Ag, palalabit tita Tiri. Oy, Love you, Taprami. Love you, day. Woohoo! Diya guys, nauli na day migikan sa pagpa-check up ni nanay. Hindi magkaabot. Diya kuan maglawi ko ngali. Hipon. Lintod, sila Ma, pinagtatatay. magpipata ng uban ni Dama. Wah, kay tapuan. Kani tatatay niya, day. Para sila ka, gwapo si Uncle Eric. Wapo, Kuya Eric, wapo. Mga sa kay bata kay Pangag. May ina na, may pustiso, ina. Amay pustiso at Esther. Nay, mori tatatay, unsang gabi. May pustiso. Ay, pustiso. Sa birthday Kuya, under Kuya Esther. Pizza 9. Napak imong mama, sila ng pizza 9. Guys, last lim ni abot. Isa na pinutos. At Esther. Pizza 9, napak imong mama. Kita birthday ko. Anong inas ka? Radyo ko kami na matiguang ko. Ay, mo na rin suon pod. Mas magpaano dyan ko, kaya matiguang na noon ko. Insa man yung gidrado eh. Sana all kinasun. Lanatir guys. Dahil naaris lang nga ito ang kon. A few moments later. Da guys, naluto na katong nilawoy nga sapayan. Yara ko, kay Gimingaw na sa Aliana. Yara ko dari. Injalya na, nalipay na kagnemong tita Esther na niabot. Nalipay naman ko, ma. Sige mo kag pangita. Dama. Imong tita Esther, sige pangita. Ya, halo, wala meron ba sa click? Bobo sa ga? Ay, gilang ka ko. Wala may click to bobo sa ga. Hala, may bobo sa bujag. Apo na. Gusto dia kag dani patugon dai. Namuli man ko kay kuan ko. Nay, gito ka lang sa basta tiri, ginayihan nay. Mong good. Oh, ginawa ko ito karan ano man. Wa kaya nang dang tambaw. At
Dato po to mag-isunis dating nika. Kuan. Ikaw tingin ni. Ang ingat Ate tire nga tatire. Agi mong tambal pag inom na. Kaya arong di matukaran. Kaya Mao, irmay. Bilis ako sa bahay manang guys. Da, surti kay kuan. Mas manang hilin diha. Oy pus manang. Diyan dyan gisilhigan ni ate. Naluwi po sa dyan ito maguwang. Low ipod. Hama pa na siligan ti. Kaya ngon ka. Karon na kukuha ka silig. Ako kay uli pa na naman malipay na kay. Mama na hang best friend. Nagmay pa mi nag-uban din mi dana. Nagbuwag na laman mis nang amin may nang langyaw na ko. Ang siligan kay arong malipay ko. Madyan bang mag-abot mo? Ha? Madyan sa pag naguling man nang napaka. Di ko pa, ano ko mo ulit? Odi ka mo ulit eh. Diarag dagang gamay Kung sa'yo dagang gamay, ma. Kanang t-shirt. Kasabay dagang gamay, ma. Kanang t-shirt gisuot agahan anja kanang buwas ka tita Prami. Yarang na ni dag. Ay, na kay pakpak sa Na. tatay. Beato bang. Hoy, Sinising ka mo rin dito. baguligo. Yan dali nagtagaman ni ha. Pinangga si tatay. Call Express. Dagasahan kasi mong panganay tay, tanawag ni san eh. Sige, yung kunati na. Kuha na, iro na. Pinangga. Mo nibot pa sa buto pinangga kasi mong panganay nga anak. Naman. Oh, tanawa hilama. Libre tong tatay balbakuwa man god. Paday balbakuwa lang. Iko. Yan si mana balbakuwa man kadadlaw. Itong lulit ah. Ano na ka po ng sigbina. Kani ka pinasigbina tay. Kumamuluto. Igas ako. Isa man natin hiniktot mo tay, buwagas uyab. Manang itanong lang sana lang. Ang nas botelya. Nagaliwaro, sinta ng mga eksona. Ang pura mi kuan. Ya. Manang, insa may mga istorya na nga gilimpyuhan man nimo bay sa imong manghod. Pasalamat pud ako. Kana ka diri sa kaya pati mga buwak oh, di pang sumangil na kay pangawaton na. Oy, Dama-dama ka na nga. Arang ladyo ang katipunan nga nila mo din nagalisya para linuag mong bay. dali panjawan. Kani? Manang, di pala bili mo si Manang. Ha? Ngan hinag taga-katipunan na nga nagalisya para limpyuhan nag imong natad. Salamat ligog dako. Niga, ang hilo siya. At hiluan. Mga kanalami ang nanay. Saka lagi hilo na isang bahay. Kaya bong kag sarami magkita. Lani nga camera by banding sa una. Lola. Pero sumangil na kinanay bayad. Ha? Ito na. Sus grabe. Hapos ang pangkagang lulang pinangga ko ka. Kumato. Kaya kumato si Ogma. Medyo na naman. Dagkutan sa panghadlan. Dito kas mangga. Kaya nga sa ilang mga kalag sa purgatorio. Mga pilang katuig. Pilas mama katuig ron. At si mama. Ang anak 19. 14. Tara, 1914. Narito ito gibutang. Grabe na yung bay. Grabe na yung bay. So, sa 1983. Aga mong lula, Kore aga plido. Puri.